Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Buang ni kawan na, bunit pangupos, buang jud eh. Clear. Bos, clear bos, kawasan bos. Bos. Ada ko ni asit dito. Pabulbuang. Maamog ka ni. Ya, sampai gitu gaya nyo. Atol bang, besin polis itu. Mau segini buang ay. Apa? Asit di kebangga. Asit di kebangga. Atau masih bos mo, banyak ni kurata. Yes, sige. Asit di kebangga. Ha? Bos, mana mo kulata bos? Tanawad to bos. Oh sige, ato, kaya basin siya ito ah. Nagpabungbuang. Tapos, ito. Tara bos ay. Wala yung kurata bos. Okay, tapos lang. Tara bos ay. Ila mo ka na. Buwang mo natin noon. Kasi may nagiging nasin din. Kato ang amang bos. Asan? Ito ato nabi. Ato ora bos ay. Badat rin. Dara bos. Pero lagi naman ka asit eh. Nga tinuod mo ng buwang. Bos, gigutom din yung buwang bos. Ilayo din kaon bos. Muna nibot pasabot sa amang bos nga. Kuni klaro ni dugi bos eh. Ito ay klaro dugi ka. Katat ka mag-translate sa amang eh. Ikaw ba? Hindi ako natat ka. Ikaw ba? Ikaw ba? Katat ka. Ha?